kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. May gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw, din hinining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad kang inan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban na usab diha kaninyo sulod sa katakna nga tulumanon sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios, no? Sa ikaduha nga portion o sa una nga portion mga kaigsunan mo nang ato ang mga paghatag og pagtagad no sa ato ang usab nga mga viewers, mga kaigalan ug mga kaigsunan, pagtimbaya no sa atong mga higala nga mga tigpaminaw dinhi nining ato nga tulumanon. Salamat sa Ginoo no nining nga kahigayunan nga gihatag nganhi kanato nga sa diin kita usab makahimo sa pag program nining nga kagabhion. Medyo pagaw-pagaw gamay no, pero sa gihapon no ang Dios sa gahatag kanatog higayunan nga sa diin kita usab makahimos pagserbisyo diha kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Unya sa ato ang mga viewers diha no, padayon lang sa pag-share o pag-like sa ato nga video aron sa ato nga live mga kaigalaan dinhi sa XFM Cebu, aron usab nga ang uban pa usab natong mga kaigsunan nga wa pa maabot usab sa ato ang wa pa makadungog usab sa ato nga programa, sila usab makadungog nini og mahimo usab nga na uban tabang sa Ginoo mga kaigsunan mapanalanginan pinagi sa iya usab nga mga pulong ato nga pagahisgutan usab dinhi. Salamat usab na sa tag-iya usab nining mao nga estasyon si Doc Remilito Oy nga mo'y naghatag pagtugot nganhi kanato aron sab kita makahimos pag sibya dinhis kanginan, makapahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios no. Ngogingan man usab na sa mga nagadumala usab nining maong istasyon, nangunahan sab sa ato nga station manager Sir John Libay King, uban sab sa ato nga kauban nining gabiuna. Salamat usab kang Sir Romelo Nobinario o gayon masab kang Ma'am Melona Nobinario. Og ingon man usab na sa atong mga higalag mga kaigsunan na nga mga gusto mo paabot sa ilaha nga mga pangutana, ala ipaabot lang ninyo mga kaigsunan pinagi sa pag-text sa ato ang numero 0976-555-1008. Mo na nga ato ang numero mga kaigsunan sa atong mga higala nga gusto mo paabot no, pinagi sa pag-text nga ni kanato. I-text lang ng maong numero aron sa atong matagaan o pagtagad ang inyohang mga pangutana labi na sa atong mga naisgutan usab dinhi na. Unya sa ato ang mga kaigsunan nga nausab sa duol lamang, pwede kamo nga mo
Bisita mga kaigsunan sa ato ang simbahan o opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Usbunako nos mga higalag mga kaigsunan, ang ato nga simbahan o ato ang opisina makaplagan lamang diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. No, muna diha mga kaigsunan ang ato ang opisina, na diha atong opisina ug nausab diha ang ato ang simbahan. Kung bot ninyo sab nga makiguban kanamo sa pagsimba sa matag adlaw nga Miyerkules, no, gikan sa alas 8:30 ngadto sa alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 sa kagabion. Unya sa Biyernes sa gabi usab gikan sa may alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa matag adlaw nga Sabado mga kaigsunan, doon na tayo panimbahon gikan sa alas 9 hantod na sa kautuhon, no? Human sa paniudto sa balik, dahil na doon na ipanimbahon sa mga kaigsunan nga to sa usa ka oras og tunga, no? Pero magdepende usahay mga kaigsunan kung daghan-daghan, no? So mo sobra pa ni ana ang to asab nga panimbahon sa matag adlaw nga Sabado, no? Tibok adlaw na mga kaigsunan ang pagsimba, no? Doon na lay panahon nga mag-break, no? O panahon usab sa pagkaon, no? Ingon niya na magkaigsunan, no? Ang hanay sa ato asab nga programa labi na sa ato nga simbahan sa matag adlaw nga Sabado. Niya sa ato nga mga kaigsunan nga gusto usab nga mo paabot sa ilahang nga mga pangutana, concerns usab mahitungod sa atong gisgutan dinhi o di ba ka sa doktrina sa Seventh-day Adventist Reform Movement. I-chat lang or i-direct message, i-DM ang ato ang Facebook page is the ARM Central Philippine Union Conference, no? Nya aron nga di mo malipat mga kaigsunan, pwede sab, no, inyohang i-like mga kaigsunan o i-follow ang ato sab nga Facebook page mga kaigsunan, no? Diha pwede mo nga mo paabot, no, sa inyohang mga pangutana, ilabi na sa ato ang mga naisgutan usab dinhi. O di ba kaha, no, dinhi sa Facebook Live usab dinhi sa ato ang estasyon sa XFM Cebu 88.3. Pwede ka mo nga mo message during sa atong program mga kaigsunan gikan sa alas 8 sa gabi ngadto sa alas 9 sa gabi matag adlaw Biyernes ug matag adlaw nga Domingo. Muna nga ato ang schedule dinhi mga kaigsunan, no, bago na tong schedule aran sab sa ato ang kanini ang program dinhis kanginan sa pagpahat nga ninyo sa mga pulong sa Dios. Og sa dili pa ta mo padayon sa unahan, magampo na kita. Dalaygon og silimbahon na mo nga Dios nga naikaw sa kitasaan sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan imong gihatag sa imong lagad. Ikaw lamang magagiya o magagamit kanako nining kagabion. Isip usa ka yano nga instrumento ron sa pagpahat sa imong mga pulong o makahimo sa pagpadasig sa mga katawhan nga nausab sa pagkaluya o sa mga nagmadasigon madugangan pa sab ang ilahang kadasig sa pagpangalagad diha kanimo. Ikaw lamang magapanalangin, ilabi na sa mga katawhan nga nagabuhat sa imong kaumahan o ingon man usab sa mga interesado sa kamatuoran. Ikaw sa mga dugang sa ilang kadasig sa pagsusi ini. Ikaw sa mga pagkamayo sa mga gigamit nga instrumento, ilabi na usab sa tagiyan nini mo istasyon o sa mga nagadumala usab nini. Ikaw lamang magpasaylo din kami na din man ako nakapakya sa buhat sa pulong sa nahuna. Kining tanan akong isalig itugyan gila umang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Usa ka usbunato, no, usa ka nindot nga awit mga kaigsunan gani mo ni atong background usab dinhi kanunay mga kaigalaan, no. Ang Dios nagtawag nato karon. Ya basin unya, no, moabot unya ang panahon mga higala ug wa ta magtagad karon. Basin unya og magmahay ta, no. Masama nang giingon diha sa Hoseas, no, nga wala man ta nanumbaling niya ninigabot ana usab nga panahon basin unya og kita usab dili niya panumbalingon mga kaigalaan, no.
Kano sa man nga panahon, no? Panahon sa katapusan o panahon sa kasamok mga kaigsunan. Gani ato naman ang matagamtaman karon, no? Ag kasamok sa kalibutan mga kaigalan mga kaigsunan. Pero kana tinipik lamang tungod kay dili pagid na mao ang posible nga mga mahitabo mga higalag mga kaigsunan. Now, balik ta dinhi mga kaigsunan sa ato nga nahisgutan usab sa miagi nga mga pagtuon nato. Kini ni ang how to overcome temptation. Sa na to pagdaog nini mga kaigsunan kini ni ang gitawag og tentasyon, no? Kung maghisgot tag tentasyon sigon sa ato nga natun-an kini siya mga kaigsunan this is the art mga kaigsunan of Satan in presenting sin to man labi na in the most attractive manner. Monay gamito ni Satanas mga kaigsunan o kana siya mo'y tools or monay art of Satan mga kaigsunan nya gamiton in an attractive way nga ang tawo di makaalinggat mga kaigsunan mo nang mabitik gayud siya. Sa mas nahitabo sa atong unang mga ginikanan kung atong balikan, no, ang Genesis 3 versikulo 1 ngadto sa 6 na diha, no. Diyotay lamang nga mga pulong mga kaigsunan na himong na balitad ang kamatuoran. No? So, may hinungdan nga nahug in taon sa pagpakasala. Actually, ang pasidaan sa Ginoo, klaro man, no, nga dili siya mo kini mga kaigsunan, no, dili siya mohikap niini, no, dili mukaon niini, ni mohikap niini tungod kay siya mamatay gayud, no? Ya gitwist na ni Satanas mga kaigsunan nga nahadlok lang, no, ang Ginoo nga kung sa panahon nga mukaon mo niini sigurado mahimong masama kamo sa kinini ang kaniya. Mo na gipasalig ni Satanas ngadto sa katao mga kaigsunan ngadto ni iba mo'y hinungdan nga nabitik in town, no? Unya diha atong makatunan mga kaigsunan nga daw sama lang sa usa ka gamayng butang mga kaigsunan alang sa ato ang unang mga ginikanan katong sugo sa Dios. Kay pila ra gud to, no? Mura ba sa atong mga kabataan or sa mga kabataan karon pag ingog dili o di ka mukaon na ha kay makadaot na nimo. Pero sa sahay mga kaigsunan out of curiosity mutilaw gyud. Unya kini susama ni nga nahitabo sa atong unang mga ginikanan na daw sama lamang sa usa ka gamay nga butang mga kaigsunan alang kanila. Ila nagisupak ang sugo sa Dios ngadto kanila. Usa ka gamay nga buhat o pagkaon lang sa bunga sa kahoy mga kaigsunan sa pag-ilas sa dautan. Unya nindot magukaitan-aon labi nang gitilawan samot mga kaigsunan mo'y hinungdan na nga nahog yun din taon siya sa pagpakasala. So ato hinumduman mga kaigsunan kining gitawag og temptation dili siya sala actually. Kay bisan si Jesus Christ mga kaigsunan gi suwayan usab niini, no, sa pag kinining pag-introduce ni Satanas ngadto sab kang Jesus Christ, no. Kung nainumdum mo mga kaigsunan kanang gisgutan dias Matthew 4 versikulo 1 ngadto kana na ang sa dihang si Kristo human sa iyahang pagpuasa diha mga kaigsunan gitintal siya siyawa, no. Sa tanan nga paagi siya gitintal ni Satanas mga kaigsunan pero siya nakahimo usab sa pagdaog mga kagalaan ug mga kaigsunan. So kining tentasyon actually sa iyahang kuan mga kaigsunan dili gyud siya mo'y gitawag og sala. Unsa man ning sala di ay, no? Sumala sa atong naisgutan last time mga kaigsunan sa 1 Juan 3 versikulo 4 review lang nato sab sa ato nga mga naisgutan mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa 1 Juan 3 versikulo 4.
Ang sala di ay muning pagsupak sa balaod sa Dios. So sama sa punto mga kaigsunan, kini mo ay pamaagi ni Satanas, no? Kanang gisgutan dias Matthew 5 versikulo 28, no? Last na to nga balikan katong punto nga sa diha nga kita maglantaw sa usa ka babae mga kaigsunan, with to lust after her, hath committed adultery with her already in his heart. Nya kana siya matod pa ni James, kaning lust, kay libgon mga kaigsunan, will conceive or hath conceived, and it bringeth forth sin. O gani musangko na siya mga kaigsunan, kung imong basahon pa dayon, ngadto sa kamatayon. Ang komentaryo nag-ingon ni ana, the sin of evil speaking begins with the cherishing of evil thoughts. Guile includes impurity in all its forms. And impure thoughts tolerated, mo na mahitabo mga kaigsunan, an unholy desire cherish, and the soul is contaminated, its integrity compromised. Kung gihimo ni sa panahon ni Jesus Christ mga kaigsunan, iyang gidawat, no, sa iyang hunahuna, possible, no, problema ang mahitabo, his integrity will be compromised, and our salvation also will be compromised mga kaigsunan. Pero nakanindot tungod kay wa man ni gi-entertain ni Jesus Christ, no? Pero sa atong unang mga ginikanan mga kaigsunan, gi-entertain ni nila. May hinungdan, no? Gi-entertain ni nila mga kaigsunan, may hinungdan nga, no, ning gidugang diri, when the lust hath conceived, it bringeth forth sin. Yan ang gisgutan sa James chapter 1 verse 15. And sin, when it is finished, bringeth forth death. Sa verse 15, gihapon na gisgutan mga kaigsunan. So may hinungdan, sa diha nga si iba mga kaigsunan, naibog siya sa, gingnan ko siya nga dili siya mulantaw, no? Nimo tilaw atong mao nga prutas. Pero kay iya maghihimo mga kaigsunan, because the last mga kaigsunan naas iya, unya ni sangko gyud nga tos pagpakasala. Unya kining maong pagpakasala mga kaigsunan nagdangad tos gitawag og kamatayon, no? Sumala pas maong nga bersikulo. So munay delikado kaayo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Now, diri sabtas pangutana mga kaigsunan, kung kini bang tentasyon mga kaigsunan, pwede ba nato nga ma-excuse ta sa gitawag og sala? Kay natintal manggugko. Mo man isagad mga kaigalaan, no? Nga gamiton sa usa ka tawo mga kaigsunan, once nga maipit na gani, natintal manggugko. Mahinungdan nga nahimo nako na. Pero mao ba ni excuse nato mga kaigsunan sa gitawag og sala? Ang usa ka komentaryo ni ini mga kaigsunan nag-ingon dito gitawag og Testimonies for the Church Volume 5 page 177 gihapon. Continuation nato. No man can be forced to transgress. His own consent must be first gained. The soul must purpose the sinful act before passion can dominate over reason or iniquity triumph over conscience. Temptation, however strong, is never an excuse for sin. Klaro mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kanini ang tentasyon bisan unsa kalig-on ini, dili gid ni mahimo natong excuse. Nakasala ko kay gitintal, grabing pagtintal, grabing temptation nga nas kong palibot munang pero dili na mo excuse mga kaigsunan nga kita mahimong mahigawas ta sa gitawag og sala mga kaigalaan. So kinahanglan nga kita
We must do something to overcome. Dili kayo naanod ko tentasyon. Ha? Mo na sagad mga higala. Labi na okay na mo lagi na no na nadalig yung tentasyon mga higala ug mga kaigsunan. Mo na nga bantayanan nato no. Dinhi atong tun-an mga kaigsunan unsaon nato karon sa pag overcome niini tungod lagi kay sumala pa. Although kining temptation mga kaigsunan is dili man gid siya sala, total di man gid siya sala mga kaigsunan. O man siya kategorya sala. Tungod kay ang sala mga kaigsunan sumala pas unuhuan katumang pagsupak sa balaod sa Dios. So dinhi bisan unsa sumala pa ka ligon kinanan matod pa dili siya mahimong excuse nato, dili na mahimong pasumangil nato mga kaigsunan nga kita mahigawas gikan sa tong sala o salaod nga nahimo. So ang ato lamang karon since naa man na since mo man ni tool, mo man ni art ni Satan mga kaigsunan to deceive us aron nga kita mahimong malingla, mahimong nga makahimo og sayop mga kaigsunan, himuon niyang tanang pamaagi aron nga kita mahimong mabitik in the most attractive way. So ang atong himuon unsaon nato pag overcome niining mao nga tentasyon. So mo ni atong hisgutan karon mga kaigalaan o mga kaigsunan. Una-una mga kaigsunan, sa usa ka komentaryo nag-ingon dito sa Testimonies for the Church volume 3 page 324, nagi-quote dito nga gihisgutan. Without hesitation or argument, we must close and guard the avenues of the soul against evil. Close the avenues of the soul. Unsa maning mga gitawag og avenues of the soul? Murabag kana na ang sa ni bintana o unsa ni? Kana ba? Kanang gisgutan kinahanglan sumala pa we must close and guard the avenues of the soul against evil. So dugang pa nga gipaklaro mga kaigsunan kay isgot man tani ning gitawag og avenues of the soul, kinahanglan we must closely guarded it mga kaigsunan. Now usa may gisgutan sab dito kinini ang gitawag og avenues of the soul mga kaigsunan. All should guard the senses. When we say senses mga kaigsunan, kaya diha nga portion maklaro na no nato. Lest Satan gain victory over them. For these are the avenues of the soul. Unsa diing avenues of the soul? The senses mga kaigsunan. Sense of kining mata na to mga kaigsunan. Pananaw na to. Unsay atong gitimaho, atong madungog, og ato ang gitawag og mahikap mga kaigsunan, labi na gyud ning atong matilawan. Na actually sa nahitabo sa una natong mga ginikanan mga kaigsunan, diri sila napakyas. Gingnan sila nga dili mo tan-aw, di ba? Sumala sa mga gisgutan sa Henesis, na? Dili mo tan-aw nya kay pagtan-aw kay ni tan-aw man gyud, na? Ni dool. Simhot-simhot siguro, no? At first no, nakadungog siya tentasyon mga kaigsunan ni Satanas. Nya nilantaw pagid siya ngadto. Nya dayon gihikap. Di lang paigo ni ana mga kaigsunan gitilawan gyud. Tanan nga mga senses sa atong unang ginikanan mga kaigsunan nasud sa gitawag og
kinini ang tentasyon ni Satanas mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Mo hinungdan nga nahimong nagmadaogon si Satanas batok kanila. Mao nga kita sumala pas gisgutan, no? Sumala pas gisgutan mga kaigalaan mga kaigsunan, all should guard the senses lest Satan gain victory over them. For these are the avenues of the soul. So ato di ay nga bantayan mga higala ang ato ang gitawag og senses. Kay diha ni ana maun sa man mahimo nga kita i-overcome ni Satan. So delikado kayo mga kaigalano mga kaigsunan, no? Diri sa palibot nato daghan kaayo, no, nga labi na nining kalibutan, nagpuyo tan nining kalibutan na mga kaigalano mga kaigsunan, napuno sa gitawag og tentasyon ni Satanas, na nagkadaiya mga kaigsunan, no? Og nagkalain-lain nga mga pamaagi aron lang nga kita mahimong malitagan, mahimong mabitik, no? Unya mahimong masayop ta sa ato ang mga decisions kinabuhi mga kaigalaan o mga kaigsunan. Mo na nga ato gyud siya nga bantayan, sumala pa sa ato ang nahisgutan, no? So bisan pa man, no? Bisan pa man atong gwardiyahan mga kaigsunan the avenues of the soul against evil mga kaigsunan, unsa man say pamaagi ni Satanas aside ni ana mga kaigalaan, may nang masayod ta ni, no? Mahimong mamatngunan nato aron usab kita mahimo nga aware mga kaigalaan nini nga bahin. Kita tanan, no, subject ta ni ini tungod kay bisan gani, no, si Jesus Christ mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no, wa man sab makalingkawas ini nga mga pagsuway, no? Kita bantayan sab nato, no, unsa pa may mga pamaagi usab ni Satanas mga kaigsunan. James chapter 1 verse 14, but every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Sa ato mga kaigalaan, kini si Satanas mutintal na to without, no? Sa gawas mga kaigalaan, unsay atong makita, unsay atong mahikap, unsay atong masimhutan, no? Medyo humot-humot man lami ni Brad. Sa ingon na mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Pero sa ato mga kaigalaan ug mga kaigsunan, we have our own lust also inside sa ato, since nahulog naman sa pagpakasala mga kaigsunan, dunay desire, no? Sulod sa katong kasing-kasing sa atong hunauna. The natural impulses of the fallen nature mga kaigsunan mo na siya na munag makakita gani murag maghuna-huna daig di mao. Say dili pa gani makita, no, daghan og mga imaginations ang mahitabo mga kaigalaan ug mga kaigsunan so sa katao, which is mo nay natural nga tendency o natural nga naanas kinaiya sa tao mga kaigsunan tungod kay siya nahulog naman sa pagpakasala. Bosa, diha palang daan mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Labi makakita pagyod. Aside anang makakita mga kaigsunan, siya mismo, kita mismo aduna na nga daan, no, sa ato tungod kay kita gikan sa gitawag og nahulog nga kaliwat. So mo na hinungdan mga kaigsunan nga atong bantayan gayud pagayo kay delikado kaayo, no? Basin unya og mabitik usatas mabitik usab sa kaaway ana nga bahin, no? So bantayan na, no? Ang komentaryo nag-ingon, if we would not commit sin, we must shun it before its very beginnings, no?
Matod pa, if we would not commit sin, we must shun it from its very beginnings. Every emotion and desire must be held in subjection to reason and conscience. Every unholy thought must be instantly repealed. To your closet, followers of Christ, pray in faith and with all the heart. Satan is watching to ensnare you or ensnare your feet. You must have help from above if you would escape his devices. So muna usas pamaagi mga kaigsunan, ha? Ato tas suod atong pangayoon, no? Sa Ginoo. Ang kusog mga kaigsunan by faith, no? We must pray sa kananaang tawag og tibuok nato nga kasing-kasing. Pangayoon nato, no? Ato kang Kristo tungod kay siya mga kaigsunan matod pa niya sa iyang pasalig nga ayaw mo kabalaka tungod kay gidaog ko na ang kalibutan. So in order nga kana maong promise mga kaigsunan mahimong mapasa ato, we must pray in faith, no? Sa tibuok nato nga kasing-kasing. Ngano man tungod kay si Satanas mga kaigsunan, unsa man siya? Nagtan-aw siya, naninguha siya nga maunsa man kana abang insabay nakasuway ninyo nga manglitag mga kaigsunan sa bukid. Sama ana si Satanas mga kaigsunan. Gatang-atang siya nga malitagan ang atoang mga tiil. So, busa, sumala pa, we must have help from above if you would escape his devices. So, wala gitay laing dangpan mga kaigalan o mga kaigsunan, kundili siya lamang, no? Tungod kay kon o galing masipyata. Di ra bagyod mabalik mga kagalaan ng mga kaigsunan. The lower fashion have their seat in the body and work through it. The words flesh or fleshly or carnal lust embrace the lower corrupt nature. The flesh of itself cannot act contrary to the will of God. We are commanded to crucify flesh with the affections and lust. How shall we do it? Shall we inflict pain on the body? Now, saan man nato mga kaigsunan nga kinini ang ato abang pagbati? Our fashion mga kaigsunan or ang kining unod-non nato, aning carnal lust nato mga kaigsunan, ma-crucify with him, no? Or ma-crucify mga kaigsunan, no? We are commanded to crucify the flesh with the affliction or with the affections and lust mga kaigsunan. So unsaon man nato nis paghimo siya? Ato bang pasakitan ang ato ang lawas? O sakiton ba nato aron nga di ta makahimo niya ng mga butanga? Ang tubag mga kaigsunan? No. But put to death the temptation to sin. The corrupt thoughts is to be expelled. Every thought is to be brought into captivity to Jesus Christ. Munay tambag sa ato ang mga kaigsunan, no? In order to resist, in order to overcome this itawag temptation mga kaigsunan. Doon ay temptation without nga ato makita sa palibot. Inside us mga kaigsunan doon na sa temptation, which is kinahanglan nga ma-expelled from our thoughts sumala pa, no? So sa unsa lamang nga pamaagi? Every thought is to be brought into captivity to Jesus Christ. All animal propensities are to be subjected to the higher powers of the soul.
The love of Christ must reign supreme. Christ must occupy an undivided throne. So muna may pamaagi mga higala no, nga gihatag kanato sa mga komentaryo aron sab kita mahimo nga makadaog. No, sa unsa lamang nga paagi, ang tanan natong animal propensities should be matod ba are to be subjected to the higher powers of the soul. Unsa man na siya, the love of Christ must reign supreme. No, ang gugma ni Kristo mo'y maghari nga labaw mga kaigalaan o mga kaigsunan. Mo'y mo-occupy sa tronos tong kasing-kasing mga kaigsunan nga dili kanada ang wa ba matunga-tunga. Dios nun or inato nga Kristo unya ang pikas si Satanas or ang atong kaugalingon nga kailibgon. Muna siya mga kaigsunan may hinungdan nga mahimong mahulog tas pagpakasala. Pero para nga atong madaog mga kaigsunan, kinahanglan nga sumala pa. Si Kristo mo'y maghari or ang gugma ni Kristo mo'y maghari sulod sa atoa. Then mo'y maghari no sulod sa atong kasing-kasing. So usa sa mga ehemplo mga kaigsunan ni Kristo nga siya usab midaog mga kaigalaan o mga kaigsunan sa gitawag nato og tentasyon. Kaning gisgutan dinhi sa gitawag og Desire Obedience page 120. Usa ka komentaryo ni siya mga kaigsunan. Jesus met Satan with the words of the scripture. It is written. So unsa lang di ay taming ni Jesus Christ batok kang Satanas mga kaigsunan? Unsa to iyang gingon? It is written. No? Kay kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang tentasyon ni Jesus Christ nga iyang na hiaguman, tanawa gud ninyo ang Matthew 4 versikulo 1 ngadto 4 mga kaigsunan. Sa dihang nagfasting si Jesus Christ 40 days and 40 nights. Siyempre nahimong gigutom si Jesus Christ mga kaigsunan, giduol dayon siya himuan ning bato nga mahimong tinapay. Unsay tubag ni Kristos 4? And he answered and said, it is written. Nahisulat na. So the example of Jesus Christ mga kaigsunan, ang example ni Jesus Christ sa pag-meet niya sa gitawag og tentasyon nga bato ni Satanas ngadto kaniya, pinaagi lamang sa nahasulat. It is written, he said. In every temptation, the weapon of his warfare was the word of God. Satan demanded Christ a miracle as a sign of his divinity. Naman ka nang ingon ka nga, himuan ning bato, command that this stone be made bread. Hibaw siya nga si Jesus Christ at that time, gigutom, no? Pero ang tubag lamang ni Jesus Christ, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. So, another temptation nga gihimo usab niya, kanang verse 5 mga kaigsunan, then the devil taketh him up into the holy city and setteth him on the pinnacle of the temple and saith unto him, if thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written. Kamao po Satanas mga kaigsunan, may gamit sab siya og nasulat sa Biblia. Mo na gingon na to, no, sa atong gisgutan ba nga iyahang tool morning gitawag temptation, himuon niya nga most attractive aron nga kita mahimong madala. He will give his angels charge concerning thee, and their hands they shall bear thee up, lest any time thou dash thy foot against a stone. Jesus said unto him, it is written again. Morgyay tubag ni Jesus Christ mga kaigsunan.
Nahisulat na, thou shalt not tempt the Lord thy God. So sa tanan mga kaigsunan nga gihaguman ni Jesus Christ, ang iya halamang tubag nahisulat na. But that which is greater than all miracles, a firm reliance upon thus saith the Lord, was a sign that could not be controverted. So long as Christ held to his position, the tempter could gain no advantage. Maura di ay na siya mga kaigsunan. Unsa may nasulat, no? Nasulat na. So kung tintalon ta mga kaigsunan, balik tas gitawag og nasulat, which is mo'y taming no ni Jesus Christ, mo'y yang gigamit. A firm reliance upon the saith the Lord. Unsay gisulti no sa mga pulong sa Dios, was a sign that could not be controverted. No, so long as Christ held to this position, the tempter could gain no advantage. Mo ni example nga gihatag ni Jesus Christ mga kaigsunan. Bisan no kung imong basahon dito sa ikatulong nga kanini ang pagtintal usab ni Jesus Christ mga kaigsunan. Nas bersikulo 10 ang iyahang tubag mga kaigsunan, sa diha nga gidala na usab siya, gida siya ngadto sa high mountain, nya gipakita kaniya ang tibok nga gingharian, gipakita niya ang tanan ug mosimba siya, ihatag daw to ni Satanas ngadto niya. Pero ang tubag lang ni Jesus Christ dihas bersikulo 10 sa Matthew bersikulo 4, then saith Jesus unto him, get thee hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. So diha mga kaigsunan, the same, the saith the Lord, no? Or unsay nahasulat sa ato sab mga kaigsunan, aron mahimong mahilikay ta, no? Unsa may nahasulat kung tintalon ta. Kay kung diha nga bahin mga kaigsunan mo, stick ta na, mahimong sama kang Kristo, the tempter could gain no advantage, sumala pa. The prince of this world cometh, says Jesus, and hath nothing in me. John 14 verse 30. There was in him nothing that responded to Satan's sophistry. Kaya napariha pa ni kinini ang ni Adan og ni Iba mga kaigsunan, delikado. Kay sometimes Satan will use biblical verses mga kaigsunan to tempt. Like Jesus Christ mga kaigsunan, gigamit sab niya ang naisgutan sa Salmo, no? Nga pagasakgawon ang imong mga tilaron, ikaw dili mahapangdol sa mga bato. Mo na atong bantayanan mga kaigsunan. So there was in him nothing that responded to Satan's sophistry. He did not consent to sin. Not even by a thought did he yield to temptation. So, it is maybe with us. So, di lang ni siya aplikado nga to kang Kristo mga kaigsunan, mahimong aplikado usab nato. Once nga kita, galing, no? Tungod kay lagi, mo na tool ni Satanas mga kaigsunan, aron sab kita mahimong mahulog nga to sa pagpakasala. Ang ato lamang kung unsa ang gitawag og nasulat. Daghang pamaagi no sa pagtintal, no, sa mga lalaki ngadto sa mga babae na ba, no? Daghan kayo nga mga pamaagi mga kaigsunan. Unsa may nahisulat sa Biblia. So mula na ang ato, no? Once nga kana siya usab atong gamiton mga kaigsunan, bisan si Satanas wala makahimo sa pagtintal kang Kristo mga kaigalaan, no? So, unsaon man nato mga kaigsunan nga kita usab maka-overcome like Christ. Temptations often appear irresistible because through neglect of prayer and study of the Bible, the tempted ones
cannot readily remember God's promises and meet Satan with scripture weapons. Diri day ang problema mga kaigsunan. We neglect prayer and tinini ang gitawag og pagtuon sa Biblia. Pero once nga gihimo nato ni kaning pagampo og pagtuon sa Biblia, we can remember scripture mga kaigsunan, a weapon against Satan, no? But angels are round about those who are willing to tote in divine things, and in time of necessity they will bring to their remembrance the very truth which they needed. So diha day nga bahin mga kaigalaan, once nga ugaling, no? Abot na ni anang tentasyon mga kaigsunan, once nga di nato iniglek kining pagampo og pagtuon sa Biblia, mahinumduman nato ang mga pulong sa Dios. Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee. Psalms 119 verse 11. So ako nang hinaot mga kahigalaan mga kaigsunan mo ni ato sab nga mahimong taming na ang unsay na sulat sa mga pulong sa Dios aron sab kita mahimong mahilikay sa tentasyon sa pagpakasala, no mga kahigalaan. Kung naman ang temptation kundi malikayan nato nga mahimong mahulog ta ngadto sa pagpakasala. Now, naman tayo igong oras, mga kaigalaan o mga kaigsunan, basta atong tapuson kini, atong programa, pinagi sa pagampo. Dalaygon, og silimbahon ng mga Dios, nga naikaw sa kitasaan sa mga langit. Salamat kayo sa imong mga pulong, nini nga kagabihon. Ikalamang mga panalangin nini, nga kini may mahimong giya kanamo, aron sab sa pagbatok sa mga tentasyon, nga gilatag sa among kaaway, ani Satanas sa among atubangan. Ikaw na sayod sa among kaluyahon, tabangi kami makahimos pagbarog ni og makahimos pagbuntog nini. Ligaw na lamang pagtuo panalangini ang tagiyan ining mga estasyon og sa mga nagdumala nini. Kining tanan ang isalig itugyan, gilamang madawat sa ngalan ni Hesus na manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod hikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.